Dali! Unong! Papunta ka ron! Sa manang entrada mga bossing. Anong wala man kay helmet, wala kay pantalon, wala ka ng sapatos? Asay mo lisensya mo gusto? Nag-jacket man ko. Kamam Nag-jacket? gani, nagdakop mo, wala mo uniform. O saan ni day? Mao man mong leader. Panibagong adlaw pre, dakop na sad. Gani, dakop na pod. Perte kay tatong multicab pero malas kay tatong single pero nagabaan man sila di. Mo to ampay nila. Basta gay mulusot sa atong checkpoint pre nga di mo nong magabaan jud na. Gani, tama jud ka awa di. Tumbling silang duha. Pre, tawa pre. Uy, unsa mara pre? Sorry pre. Pusil na sa kulukat, maimo man ang gidala. Gihiram na ko pre para way makalusot. San? Sige, itago na diya kay di man na pwede nga. Ay, di magdala na pwede, tagpuan. ay. Hindi na pwede magdakop naman ta. Dakop. Diretso na siguro kuhaan ni bay. Hit na dyan ko sa kong trabahoan ba? Nay padulong oh. Delivery man pre. Ay, delivery na. Ay, paksita to na yang gi-deliver pre. Sakto ka pre, na kay point. Ano. Talunga ba? Plunga. Ayaw ko ang susi sir. Nag-deliver ako sir. Kaya na ba ko deliver? Tuslukon mo yung mata ron. Dagan kay kag istorya. Unsa man imong dala? Sir, nag-deliver mo ko sir. Unsa man imong gi-deliver? Tuba sir. Ba? Pre, tuba daw pre. Uhaw kay ba? Gani. Dabi, insay check na mo ni check. Uy, tuba gyud oh. Asa baso ani? Ah, grabe po na sir oy. Inquire na magdalag baso sir nga igo na ko mag-deliver. Ikaw ba, dagan kay kag istorya. Amo ala lang tuba kay uhaw kayo. Dagan ba kay violation kay wa ka nagsapatos. Tulan, patiket ka o yatag na nimong tuba. Wala mo kayo mahimo sir. Sige, nyuwan lang na. Aw, naram na narang sosyo. Saksak na sundugan. Pase. Ginayag niyo kay paspas eh. Tulong na tapos eh. Tuba. Kilawan na to pre, kilawan. No. Yawa, ni murag Sprite bay. Kuyo na to nga be. Tabang. Lamia pre, ikaw pro. Daw? Lamia ay. Kay ita gini way trabaho, di ka puy na kong tambay ba. Ay, dakop dia ah. Matay ka no? Mga play ka kong trabaho na sila ba? Kaya ay man lang kayong tango, inom man rin nagtuwa ba? Legit jud ay pre. Pero unya na nato ni Tiwason. Mandakop sa ta. Wa tay pang pulutan ba? Pulutan na ko lang. Kasi pwede na ko madawat ko ani, applyan ako ni. Babe. Patro na lagi ko dira lagi no. Ay, award na naman po yung nagdakot. Ay, abod ani, malangan di ko ani ba, pero sige lang. Uditsura ko dira, balag na dako pa, pabutan ako, love you mama, tup nguma. Pre. Basta na pre kay ana pre padungay diri oh. Boss, Oy. Pre nagpa-dala kag panday dere. si panday boss. Na, tangan ta ko boss ba, kasi pwede ito mga play na inyong dakop-dakop. Dakop, manakop mi diri, di kay nagdakop-dakop. Kaluko ni bataan eh. Pwede mga play dia boss, wala mo trabaho boss. Pagani ka ka-apply, violation na kay mong gingon sa mua. Sige na boss be, hayay kay magkentang ba kayo? Sasanta na yung tuba ba, chill na kayo mo diri. Uya po ni mo eh. Saman pre, dawaton na to ni para tulo ta diri. Daw. Sige. Patkuan imong lawas ka ng healthy ba? Hindi man ni boss. Push up sa daw tulo. Tulo. Tulura. O tulo ra para mo na ikuan mo. 1 2 3. Sam na muram lang nagdukdok og lababo. Ano pa man ang boss up boss? Oh sige. Dawaton na to ni. Dapat tadi magluya-luya ug magdakop ta. Matik boss. Dapat mangisog ka. Inisog boss. Kani. Naipadulong dere, sampuli me. Ako'y bahala boss. Doolon. Ayaw, pabuta lang diri nga magi. Pasiklabi mi ha. Ate, murag, taga-adlaw, mandira magdakot ba eh? Dali! Uno! Papunta ka ron! Sa manang entrada mga bossing. Anong wala man kay helmet, wala kay pantalon, wala ka ng sapatos? Asay mo lisensya mo gusto? Nag-jacket man ko. Kamam Nag-jacket? gani, nagdakop mo, wala mo uniform. O saan ni day? Mao man mong leader. Ha? Ha, bitaw ka. Abi, Migo ka sa pana ko. Sabi man ako janitor. Daon Ay, kay kabala ka bataan boss. ba? Ako'y bahala ni boss. Relax lang. Ay, si bossing ko na.
Sa mga yataw. Kapten mo doa. Ha? Unsa may matabang nga imong jacket na imong gipanghambok ug madisgrasya ka makatabang na. Kuning bangyo, wag ninyo mga boss kay dire ra mong gudo. Saba. Wa milabot og diaran yung balay. Ang pinga ko motor ha. Ope, boss. Yope, dala. Sa man tissue. Ayun na sige, Kisyo. Pahin na pase. Pase. Paits di ba, kay boss? ang motor, oh. Paisog-isog lang din yung gusto na yabe boss. Kana ba mo na ganahan ako sa Diri good kay pre. Ubanon. Okay kayo sir. Ubanon na to ni sa voice night niya. Ay, pero paits ka ni service na to ba? Dari ka Pwede 50 sir. Ay, 50 diretso. Pre, parking ka na pre. Ay, baligyan na nang dali boss. Unya na mangga ko dito. Yo, dira pre, kilid pre. Bro, mahalo ni ba? Malo na oy. Rusi classic. Ay, delikado lang na kasi basig chicks boy ang tigian ni. Madamay ta ba? Antay mo do. Balik na ko. Antay ka mo. Balot ko ninyo. Antay mo do. Pre. Uy. Nag-aati ka lulipap. Natay ko latahon ta. Sugot ka. Sugot ko. Lagot kito sa kuhaan kong motor pre. Kailan mo ko. Nag-aati ka lulipap ha. Putig ka Tara. Iplit sa mong muscle be. Ano sabi? Ipit sa mong kuhaan na ilong. Pantay ng mudo. Nya ikaw sa bala dia. Ako mo sa ning tanaw no, amo sa ning kuan ba. Tanan mo agi diri, dakpan lagi. Boss! Katabang boss! Patay. Pre. Pre! Imong anak ko! Yati nga nung naabot man ni diri. Tuka. Patay ka si mong papa! Boss! Tara boss! Di na ko ni buyan boss! Tara boss! Papa ni mo ne. Gago. Pasir ko na ibunan. Tara isa! Dati ka nag-apit. So what's up guys no, nasa ko i-recommend sa inyo nga dula mao ni ang GoPlay Asia. Tanang mag-register o mag-verify na may automatic ka 200 pesos nga pwede ninyong i-explore og dula. Pero ay magkabalaka kay register di siya sa Pagcor. So unsa pa inyong ipabot? The link.